Hi guys! Kita mo daan eh. I'm so happy kay surprise ko undoy na nakasuwat na haraban ni picture na ipakita ninyo na nakasuwat. 14th month sari, floor may bola na by Dwight. Napipinangininganig kagawang. Natugman ko kay gang tambaw. Katong para sang sinus na adyo sa pangkatug mo lang din sa pwede din ug di ko matug mo radyo ma. Umbara jud ko kakapoy basang lahos mo patugon jud ko ba. Nawa sa natugo na lagi kami kuan. Gikan man mig mercury drug kay nagpalit kog nga tambaw lagi mga kuan sabay mga maintenance mga basic needs pas bay. Pag mata na gipukaw kus kagwang di Tadan, happy mansari. Wa ako galimot ra jud ako nga mansari na maron sa may una great. Galimot jud ko sa tinuod laman. Mga pa ingani po, mura pag maupod, medyo po pakngan. Og happy 100,000 subscribers pa din yung tanan. Nagpahimo kong cake kay kuha na ka ng big achievement ni sang kinabuhi para nahe. Nja, ugma pa man ikuha na cake nga sa man natawag na ugma pa mahuman na cake kay nagpahimo man ko customize ba para sa tuang 100,000 subscribers nga journey. Nja, ugma pa to makuha man ang ugma pa aga ang celebration po. Magpasalamat po ninyo nga inyo kong kitabangan nga moabot og 100,000. Grabe. Or wag di mo singkin sang utak ko hala tinaad ba gud ni yan sa ba tinaad ba ni or damgura ba ni murag na ba murag arkalisid tatuuhan ka ju para na kay man explain oy kay kana bitong agaran jang nahinumduman pagod ka tong mga struggles pa lagi ng subscriber manghatag pa jud ko sa ang kanang kasi tawag na papel bitaw cards nga na kay ang magpa-subscribe ko sa mga tao nga na wa di mo subscribe. Kumbaga, pag tugihatag kinuuna ba? Okay. Nako i-share ninyo gamay, dahil maguna dyan siya nga na feel nga. Blessings nga nag-abot-abot dyan arang kadaghan, katong time bitaw nga gipasaylo na hag mga tao nga nakapasakit dyan hagtaman. Kay, dugay pag ko nag-vlog, dugay na ko nag-vlog, pero nabitaw bugat pa dari na po kapangat gusto ko akong manimaus, gusto pa akong magkuhan. Yan, napabitaw kapangat ang kasing-kasing na hit-rate pa nga. Karatawa na. Panimaslan din na nga na ingana ba ako gani mo ko ana dyan ng panimaslan kay grabe gipasakitan ko ingana nagahu ang mindset dotong mga tagara man bisag saan nagpaningkamot di jud ko ma success kay kuan bitaw gahang heart arang hugawa so datong time nga silang gipasaylo tanan hang gilit go tanan hang mga kaitag dadto jud nagsunod-sunod ang mga grasya so ikaw ug na kay mga kasukulan na imong mga pagdumot sa mga tawo nga nasakitan ka imo ra tong ilit go di mo ingon og pabilin din nimo sa imong kasing-kasing imo dud itong abijaan pasayloon dahil mo dya ilimpid jud imong kasing-kasing ba nga kanang tinud anay ka jud ka nga nakapasaylo na aya pa pus Ginoo muhatag og mga grasya nga di ka tuuhan makirat ka so salamat ka jud actually double celebration ka jud unta ni ron happy 100,000 subscribers og happy mansari na mo ni Undoy pero ugma na laman na mag-celebrate sa ang 1,000 subscribers kay o mas tiri nalipay ko dari karon ko kitag cake nga ingari gud sa kuan dari sa mo ang local cake store dari sa Alicia. Karon ko kita nga ni purma bang lipay kun surprise ko mahal ra ba siguro ni murag asanis mga mahal nila nga cake kay agilang mga cake na kay tag 360 nga naaraman kani murag mahal-mahal siya. Bukas ako kutsilyo. Doy! Oy doy! Halar niyo maon. Okay, niwaon guys. Muna diha kay wa nagdag tripod. Ko kadag tripod kay wa ko plano mag-vlog kay palit taliri tambaw. Nakatuog man dai ko. Uy ralami asang tuko. Kalibutan nga. Kuan na di ay dira guys Undoy nagpalit-palit na dai cake ag kagwang nga naman ni. Ilit na. Ata na ni hiwaan guys kay kaon ta. Ilawan ba og lami pa piningan ni. Red velvet man siguro ni. Mur mabagee kumuhiwa na ni kagwangan ni. Baniwaan kay sayang mo purma deform na para na tanga na kay uli na sa bahay ni katanga igasa na ang madir magtimaan ra banas nanay ug mansari na mo hala na pa magsuga hala brown out no brown out kuyaw panghiwa ay mo raw panghiwa ay sudan brown out doy kulba pa ni hiwa uy madani hangka kulbaan og hiwa cake hala okay kaya na guys nakahiwa na ko guys balik 1/4
Adapted sana. Dali, Doy, kaanta, Doy. Happy Mansari, Doy. Daghang salamat ka, Doy, sa imong effort para malipay kurog adlaw. Baka Doy. Doy! Daghang salamat, Dari. Dali, halika. Lame. Ame. Ilis ako kay gikan ko nag-CR. Yak. Iya. Ako kay okay raman na gudugway nga ni. Pero lang isang na nga ni kay kiligan mo punta ba? Pero okay raman hawa. Pero hagang pay baon ug magingani ka malipay jud kog taman. Maraman. Kiligan jud kog taman ba? Sampak sa langit imong kalipay. Kaya ma-feel ba po na nga lang nag-effort sa nga pero okay raman gud pagwa kay makasapot raman pug ko. Pero gani mo gud mura patag makahilak ba nga. Ka-sweet. Nga na ba lang dito sa mati ba? Wow, gustaran mo. Pag-usaran mo. Tinuod bitaw guys, di ba? Lami lagi. Lami man, dugay matuon man. Okay? Lami na dugya maten, libo. Kariyo. Ay, sige na. Guwapa na punta kay nilamdag na. Kaya bawal bitaw ka nang dugay jud katuon, mo na yung problema. Magkaon ko dugay jud ko man dugay man matuon. Pero lami. Daghang salamat. You're very welcome. Yung sakto ba? So, siguro. Sa among 14 months, guys, naay kausaban. Naay kausaban sa among relasyon. Yung samgat ka-sweet. Nalipay ba ako, Doy? Kay, kuan. Tag-sarag mabuang. Kining naay, marabag, ning kuan nagamungang relasyon. Sweet na yun, tapos nagkadugay na. Sa og nakahiya para magdi. Dad, ingon og kuan. Siguro tagad ka nagkailhanay na. Kalami, das pamati nang surprise ka ba? Bisag cake, grabe tao. Pero gani, kindira. Malipay ko gasahan ko. But, Nga natin ka-uwi ng kasing-kasing sa bazi. Sabay di, malipay. Bisag bazi, bisag laki. Siguro i-surprise. Malipay, uy. mauwaw. Ako, ito pa, mauwaw. Mauwa, pero di ka malipay. Mauwaw, eh. Di ka kiligan. Gana, wala ka na. Oo, gani. Sa mong message sa ata ang 14th Mansari. Akong gipamalandong. Plus ni magkagawa ka. Unsa ka lancer ka. Kapitan. Isa mo naman mo kay bisan pag mawa ko basta magpabili ng lugas Ginoo. Mo do na pinaka-importante kay. Nung mawa man ka. Ay di ba naman bisag mawa bisag mawa ako no hemitan ha. Mawa asa man ka no? Laing planeta. Asok na kay tang-tang gani mong ipod ro ng jabon. Istorya magana. Bitaw, tinod bitaw. Padadyon na jud ko bisag wa ka. Ito. Tara wala may day pamation. Ug moingan ko magpadadyon ko bisag wa ka. Sakit di ba? Moingan magkag kasi ni sigwa mawa ko. Napdesan ni no kana daring sundang. Di kay dengan mo kana laas nga. Di pwede mga lagat ng duha. Di nga na Kano kalas. ako ra may mga lagat na amang ka? Di nga na kana laas. Ugwa ka mo uli di jud tawag uyab. Di. Anda, tag-ijan na iso kumpanya ron. Bakit? Kumpanya nila. Di bito ta mag-uwi buwa ka mo uli. Kay mabiti magud ko guys. Sige na nag-awazon katong Mangyabay pa. sige sa panguyab na dyan aliwarusan ako baka mag-edit ba ako lisod ka adyo para na karong mga panahon na lisod ka adyo mag long distance. Kay di ko ka sugakod og nga na kay grabing tapuanan ang UTX. Tapuan ka adyo ko mo chat, tapuan ko tanan basta. Tapuan. Tapuan jud ko na. Tapuan po ko. Majugali kining uli ka. Mingaw siguro na. Pero mo dyan ang biruan rason. Usa sa mga rason. Sa pa may ibang rason. Ha? Sa pa may ibang rason. Ipauli. COVID na. Ipauli mo po ko. Kay COVID na. Pero okay ra ganda. Di, bisan pagdapay COVID, o gusto pa dyan ni mo, stay dito kay tiwas lagi mong eskwela, stay dito ka. Lami, aman hindi ka di ay. Salamat kuya. Salamat. Ano? Bagay. Lamig bitaw guys. Lamig ilang cake guys. Di ba sa ito may message na? Kaya nang lain na ito itong ingato doy kay sakit sa dughan. Zaman. Ito na mga inganak nga message kay
Lainin, mawa. Kakagililong. Wala mo kuya angay kami sa sino kay permi naman ta mag-uban. Sige, tag-uban. Pero di man ta mag-topic ug nga ni. Ganda mga topic kay nginabuhi man. Mas lalab ka na. Yung labaw pa. Yung labaw pa sa una sa pagigugman ano mo. Sa kadugad dyan mga ito pa nag-uban, mas nahigugma pa ko ng pagtaman. Sige. Kahila ko pala. Tinalbita. Nagsigo pangitaan mo ugasa ka. Kanang gusto ni mo pa-picture. Mula ka. Ang pangita mo kunin mo. Badi. Didagit na mo ito lain. Mati di ka nguwa ko. Ha? Ano ko? Ikaw lang may kurunto. Ano man? Kurunto nga makamingaw. May ngawon ka na nguwa ko. Huwag na ako sabay. Pasagdan naman ka na ho. May ngawon ka na ha. Aw. Isa ka adlaw. Mingaw ko lima eh. Grabe na palang gugma. Urus dahil. Gabaw-gawa mo, gawin musugo na ho. Grabe. Huwag na ka, musugo mong ka, pero ako, maglibog magugo sa'yo. Pero naagap ko trabaho, may mo kung ako rin usa. Makabuhat, kung dako-dako, pero ka na nga, sugo-sugoon ka. Magamingaw. Sige, aram, gamadagang isugo ni mo, di ba kumiyag. Kau siguro tug 5 ka container, di mo pwede nga agharang sugo ni ja. Labi man na. Kuya sa kog tubig doy, nga na ramagang sugo. Labi man god kay ikaw bang kay mamikil man ko. Istorya, siga namong ilong di ka kasabot. Nga na ramagang mga sugo. Kuya sa kog tubig doy, karang hawa. Ko kuha sa gang jacket kau kay nabilin sa lingkuranan. Nga na ramagang mga sugo di man jud nga nog. Bilin ba? Pagkud ko dito, pag kaos nitong tubig, pagbagkag kahoy, di jud nga na sugo. Mga na mong god muna kay pakuha. Pastilan mo po ng bilin-bilin, man yung mga Ang hangas ka, nagala mo tubig-bit pa. Labi, manggod ba? Lami, manggod magbagot-bot. Muna yung makamingaw ka na nakasgawas. Hindi ko sininggitay, sininghagay ka na bang musinggit na kayo na in purpose. Ay, gina, ka naman anak ko. Hindi mo din ang tudoon. Sige na, dahil mo buhat. Paluloy. Hanggang sa katapuan. Nagpaluloy ko. Bilang nara na lang sa tubangan. Ano din kapudyo nga bukton. Tapos manin rin, mag-iwarat kong rason. Sige na. Ang kasi damay daw. Karang muli tarares. Kabaka. Yung nagbiyahe. Hindi dyan mo abre. Grabe dyan. Ang baji. Dapat baji di abrihan. Hado ng panindigan. Bahala ka. Buja. Panindigan dyan na. Pero mo tanong sa usahig kapoy ko. Usahay. Magkasabot tong kapoy. Ako, pero de, panindigan dyan na. Baji good me. Sa dyan na trabaho ng pag-abrihan. Turtahan niya na. Pero kapo dyan ka, okay na. Pero di, ngisi-ngisi kaya ka na. Ikaw dyan mag-abri. Ang ako yung mag-abrihon. Ganyan na, hindi pag-abot. Alabat bagang ojo pud kay katugon ko kay inom. Oy, talking about tambak, kasag ang tambak ko. Wala sa bulsa. Wa, manibur sang sayal. Nagdagan. Ina kay uli pa ko subay. Salamat daan. Muli mo ka permission duha. Mo gani. Mo ba na yung pirmira so di na kay muli. Aron mo tunon. Doy, ang dadan ning cakes by doy ang iuli. Luoy mo gusto na guys kay ug magsari na. Oh, ang pamangkin. Di ba si nanay guys ba luoy kadto kay ug mansari na mag tan-os pizza hala. Sari man ron yung promise sa may itong handa. Mo man, anad man. Mo ila kaangin na luza-luza ko kay tambo bitaw ka na nasa day pagka tuog. Mo nang makatugog ko. Ano ko makatugtog nga. Nag-inom ko tambaw. Ako pa'y matuog. Pagka kaysa na. Di ko rin natugon man. Karoon ako na yung natugon rong mga simana. Nag-inom ko tambaw. Grabe lang may adil ituog kay nalagay sa'yo pang tuog. Ikatulo sa iskatulo nung kasi mana ka nga nasakit. Karon running 3 weeks. Ja, nagniwang na ko guys. Ara man giduda kay di man pwede gud magpahuway ra jud nga naras bay kay ara man jud kapuja magsamot ko mo nang gusto ko
Mulakaw-lakaw po ba? Manong ba? Para makita pa na sud si manang lettering ha. Tilaan ang nanza. Tila iro, ka iro, tila. Ka, ni kagbuk ni ka iro. Pareho ra ta. Di na masira. Siya. Tagak datos ko. Muli na ko guys. See you later at home. Ano hipuson kay? Ang datos bahay kay sinanay lagi maningil na. Bonis nanay. Ay uli ra ta mo. Ikaw ra uli ato. Ora. Dara. Nah, gamajar ang subuay nganda ganahan kag subuon ka kami ngawon ka May kay mamikil lang ako. Ako yawag sudah nang undoy guys sa tenga mi kare para siyang mama para pulis ahang nanay. Jadi mana tuhur? Gamay ramon. Tiyo ba jud pagbutura ng diabetes. See you later at home guys. Bye-bye.